Ang basahon ng pulong sa Dios uban sa pagtindog sa matagusa. So akong gihangyo matagusa sa pagpanindog ato ta sa pagsugod sa atong panimbahon sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Akong pagabasahon ang pulong sa Dios diha sa Salmo, diha sa 128 nag-ingon, bulahan katong nagtahod sa Ginoo ug nagkinabuhi sumala sa iyang kabuton. Makakaon kamo sa inyong hinaguan, magmalipayon ug magmauswagon kamo. Ang imong asawa, urbana, mahisama sa paras nga mabungahon diha sa imong balay. Ang imong mga anak mahisama sa linghod nga ulibo-libot sa imong lamisa. Ingon niini ang panalangin nga madawat sa tao nga may kahadlok sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makita unta nimo ang Jerusalem nga muuswag sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Makakita ka pa unta sa imong mga apo, magmalinaon unta ang Israel. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa matag-usa sa atong pagsimba o paghalad. Nagingon ang pulong sa Dios nga kita gibuhat o gipakataw aron mo daig kaniya. Inay mong tapat, gipakataw ta aron mo daig sa Dios. Ato nga duulon ang atong buhi nga Dios. Atong ihalad ang ato ang kinabuhi, ang atong unahuna, ang atong kasing-kasing sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imuhang pag-atiman kanamo. Salamat o Dios sa imuhang panalipod kanamo sa miagi pang Domingo sa labay Ginoo nga mga adlaw. Padayon mo kaming giatiman. Padayon mo kami o Dios nga gipanalanginan. Imo kaming gihatagad maayong panglawas, maayong adlaw, maayong panahon aron kami makaalagad kanimo. Aron kami makapasidungog kanimo amahan sa tanan namong gibuhat Ginoo, sa tibok simana nga imong gihatag kanamo. Nagmalampuson kami sa paghalad ni ining tanan alang kanimo. Kay imo kaming gitudloan sa imong mga pulong nga nag-ingon, bisan unsay inyong buhaton, buhata sa paagi nga mahimaya ang Dios. Salamat o Dios sa imong paggiya kanamo. Salamat o Dios sa imong pagpahinumdom ug pagsangkap sa among kinabuhi. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagdaig kanimo. Niya kami o Dios aron amo kang ipataas sa among kinabuhi. Kay ang tanan nga niya kanamo gikan man kanimo. Imo kaming gipialan sa mga butang nga among gikinahanglan aron amo kang malagaran, aron amo kang mapasidunggan, mapasalamatan sa among kinabuhi. Dawata o Dios ang among mga halad nga among ihalad diha kanimo nining adlaw. Dawata o Dios ang among pagdaig. Dawata o Dios ang among pagpasalamat. Dawata o Dios ang among mga pagpasidungog nga gikan gayud sa among kasing-kasing, gikan gayud sa among unahuna tibok namong kinabuhi. Nga amo ang pagduol diha kanimo amahan. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios mahimaya. Bless Ginoo ang mga kaigsuonan nga nagsunod usab o nakig-uban usab sa among paghalad sa among kinabuhi diha kanimo. Ila usab gihalad ang ilang kinabuhi diha kanimo. Ila usab kang ipasalamatan bisan pa man sa akong mga kaigsuonan nga naa karon sa nagalaing mga lugar, nagkalaing mga nasod nga nakigduyog, nakig-uban kanamo. Imo usab nga ipabati ang imong pagpanalangin kanila. Imo usab nga ipabati ang imong presensya nga may tukuran sa kalipay kalinaw. Nga maoy maghatag kanamo kadasi kusog sa pagpadayon sa pagpangalagad bisan pa sa unsang sitwasyon. Salamat o Dios sa imong pag-atiman ug pag-amuma kanamong tanan. Maingon man sa mga kaigsuonan nga naa karon sa naglaing mga lugar o nasod sa tibok kalibutan. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin, magatagbo ug abli kanon na imong trono alang kanamo. Amo kang simbahon ug daygon ining adlaw ug amo kang awitan, amo kang pasidunggan sa imong pagkamayo. Dawata o Dios ang among mga halad. Dawata o Dios ang among pagpasidungog. Dawata o Dios ang among mga awit diha kanimo amahan sa ngalan ni Hesus. Amen. O, amen. Padayon ta sa pagpiyong mga kaigsuonan sa ato ang mata. Padayon natong ihalad ang atong unahuna, atong kasing-kasing, ang atong kinabuhi sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ato siyang awitan, ato siyang daygon mga kaigsuonan.
buti-buti mo ugan sa mong kinabuhi ugan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong tawa ay mapawalang hanggan. Purihin ka, God. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon, tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri, pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon, tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo, tungkol sa imong pagkamaayo. Padayon ka na mong awitan, padayon ka na mong sidonggan, bayahon sa mong kinabuhi in Jesus' name. Amen. Padayon na itong gamiton mga kaigsunan ang atong kinabuhi, atong panahon. Kini nga orasaha, taknaa, adlawa, para gini sa Dios. Inay mong tapan para sa Dios ni. Ingon ang Biblia mga kaigsunan nga awiti ang Dios nga malipayon. Unya kanang malipayon nga dagway, kanang kadigot ang mupahiyom. Amen ba? Sige, ato ta sa pag-awit mga kaigsunan, gamiton nato itong kusog. Asa man inyong kusog? Diha sa pagpakpak. Pagpakpakan ng Dios mga kaigsunan. Ingon ang mga kasulatan, dayga ang Dios pinaagis mga pagpakpak. Awiti og dayga ang Dios uban ang panagsayaw. Amen.
Salamat o Dios sa simana nga imo na usab nga gianda alang kanamo o Dios. Amo na usab nga punon, tuuhan, dawaton ang kadaugan tungod kay ikaw man ang Dios nga may mag-uban ka na. Yes, Lord. Salamat o Dios nga sa among pagpuyog sa kalibutan dili kami mabalaka. Dili gid kami mahadlok tungod kay do na may manlalabag sa among kinabuhi. Do na may dalampanan sa among kinabuhi. Thank you Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Kaya saan mo, Ginoo, nagauban ka, karon sa walay katapusan. Lay makulang ka na ko kung anak ka sa kagingit man o Diyos. Diyos nga kasaligan, Diyos nga kasaligan ka o Diyos. Ikaw nga Ginoo nga kasaligan sa tanan nga among gikinahanglan. Walay kahayuto kabalaka, kaya saan mo Ginoo nagauban ka, sa walay katapusan.
Diyos nga kasaligan. Kasaligan ka, Lord. Kasaligan ka, O Diyos, kung doon ay may mga problema. Kasaligan ka, O Diyos, kung doon ay may mga pagsulat. Kasaligan ka nga, Diyos, kung isa noon sa mga kabukaton, kasakitan man. Kasaligan ka, Ginoo, nga makasulod sa tanan, makakalingkawas ka na mo gikan sa kadaotan, O God. Tungod kay imo kaming gihigugma, imo kaming ikaluhian, ug imo kaming mga katawan, O Dios. Salamat, Ginoo, sa imong gugma kanamo, nga walay hunong nga gipabati kanamo ang imong tabang, ang imong pagdasig, imong pagligon kanamo, Amahan. Thank you, Jesus.
Jesus sa imong gugma. Yes, Lord. Kung ako, Jesus, sa imong gahon. Hindi ko isa paya sa imuhang mga saan. Salamat Lord sa imong mga mensahe. Salamat Lord mayong gidawat ang among mga pag-awit, mga pagdaig, mga pagpasalamat, ang among mga halad imong gidawat. And thank you so much Lord sa imong panalangin. Amo kang daygon, pasidunggan, ug diha lamang kanimo ang tanang pagpasalamat, tanang pagdaig, kadungganan, himaya, dungog alang lamang kanimo sa ngalan ni Hesus ang tanang Kristo ang magingong. Amen. Hindi mong tapat yung panalanginan kas Ginoo. Ari sa tas pagpanglingkod. Inay, itong sa. Itong usa di ah. So ari tas muhatag og testimony or kadaugan nga pagada nga si Ate Liz. Check. Ari sa tas muhatag og kadaugan or testimony nga si Ate Lisa atong pagpakan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Ayong buntag kanatong tanan. Amen. Ang akong kadaugan kaniadto tanang sa pagpanganak nako sa akong panganay ng medyo naglisod jud ko adto nya naningkamot jud ko nga gawas jud to siya nga normal anya nagsugod ko ato og liver bag-ong gabi dayon na gawas siya buntag sayo nya kaloy sa Ginoo okay man na gawas man gid siya nga normal din na uli mi sa amo ang balay niya abtan og kuan si mana kuan man ko ning kanang gakalibang ko din giubo dayon paggaong man to kay ila kong gitabang. Dayon, gabi man ko ato nila gitabang pagkaong magbuntag, ila kong ginala og doktor. Na-admit ko ato og district niya. Dito sa district, abot ko ato og 3 ka adlaw. Piting taasa sa akong hilanat. Ila kong gidutoyan og ice kay grabe kataas akong hilanat niya. Ana akong Paris nga gasalimuang daw ko dito bisag unsay akong istorya nya sultian ko niya pagka kuan nga
Wala day ko'y gidulaw sa akong gipang istorya kung sahalan to. Nya, ni ana akong kuan ang akong mga tagtungod na ako nga i-repair ko og city. Nya kay nibaliban man ang doktor dito sa district nga dili ko nila i-repair kay kuan man ning kaya ra daw ko nila atimanon. Nya naningkamot jud ko nga kuan ning kuan ko ato makasugakon nangayo ko pangaliya sa Ginoo nga Lord tagaan punta ko nimo og chance nga maatiman sa akong anak dili man ko nila i-refer sa city niya mo to nga ang nagdala na ko dito sa district sila na jud ang decision nga ila kong i-refer sa city so na-refer jud ko pero ang doktor wala nihatag og referral na ako. Giingnan pa sila nga kuaning og unsay mahitabo sa pasyente dili sila manubag. Muto nga na-refer jud ko og Soto. Og dito ning pag-abot na mo og Soto gabi ito. Kay gabi nang pud ko nakagikan sa district din naabot nito gabi na jud kaayo din pagka kadlawon nga kanang pag-abot na ko dito ning Kalois Ginoo giatiman man pud ko nila dayon then pagka kadlawon ning kuan ko nila kanang naman sila ibutang diri kuan para daling muus-us akong ilanat di pagka kadlawon ning ilan akong kuan raspahan pagkalois Ginoo kay paghuman sa raspa paspas kayo ako ang recovery niya dali ra kay ko didto pagkaog magbuntag okay na kay kadlawon man ko ato giraspahan pagka human og raspan maayo na akong pamati pero luya pa akong lawas kanang naghinay-hinay pa ko og recover din naana ang doktor nga palakaw-lakawon ko sige kay para mabalik ang akong kusog niya pagkuan ato paghuman na ato ang kuan day ato sa ang hinungdan day ato sa pagka-ospital na ko kay na-infected ay ko kay naapay mga lumawig man siguro to nga nabilin sa akong mattress motoy nakaingon sa ako ang pagka-hospital kaloy sa Ginoo kay naka-survive jud ko atong higayon na maora to. Atong isunod ang muhatag og special number or halad awit nga pagadadon sa mga kalalakihan. Paliw kog ari sa atubangan alang sa inyong special number ug atong palakpakan ang ilang kinabuhi. Mga mga lalaki di ay nga mga minyo. Ari diri sa atubangan inyo ang panahon. Sige, kay sila pastor ganiya po practice pero og mag-practice po, di po memorize. Ari, sumay-sumay lang yun ba? Sige. Ari, atubangan, inyuha ang panahon. Og atong palakpakan pag-usab ang Ginoo sa kinabuhi sa mga kalalakinan. Isa may mugunit. Sige. Asal sa microphone, guys. Karimahanan. Karimo. Karimo ha. Hey, check. Tarang lyrics, klaro ra. So may buntag sa tanan, no? Dalaygon ang Dios. Nindot kaya mga mensahe sa atong igsuon nga ang iyang kahimtang kaniadto nagpakita nga giatiman siya sa Dios. Kung imong lantawon 50-50 kanang magsalimo ang bitaw. Pero mo na giingon sa Biblia, gibuhi ka para mga lagad niya. Gibuhi ta kay dunay planos ato. Dunay plano ang Dios ato Inimong tapad dunay plano ang Dios nimo. Amen, no? Nindot kayo kay ang Dios dunay plano dili ang tao. No, ang nindot kayo na ang Dios gyud mo inay plano. Kaganina mga kaigsunan, pag-abot ni Brad Sirapin, kanta mi kaganina samtang nagulat-ulat pan mi sa among mga kaigsunan atong mga kaigsunan. Unya sa simi may kanta-kanta, hangtod nagka-practice mi usa kanta. O niya na kay nung dumi amo aman di iron.
So mas maayo ari siguro ari kusto nga. Sige. Para magkalantaw ang uban. Ari ka bra, agaw. Ari ka gaw. Bunga ka. Ari. Ana nasakto. Ari ka pat mo sis. Duduhan. Sige. Unya amo ang kantahon mga kaigsonan dili kabayran ang Dios. Kanang sa iyang pagkamaayo ba? Nga usahay na ay mga panahon nga maluya ang tao, maluya ta, pero taliwala sa kaluya gidasig gyapon ta. Daghang mga pagsulay nga atong naagian, daghang mga kalisdanan, kasakitan nga atong nasinatian. Pero sa taliwala nining tanan, gipakita gyapon sa Dios ang iyang pagtabang. Mahinungdan ikaw ug ako, kita karon nag-uban aron sa paghalad, pagdaig sa iyang ngalan. Ang awit dili kabayran kaganina pag yun nako ni na practice. Kamis Brad Sirapin, amot og siya bay mo kanta ni ron. Unya ato mga kaigsonan, Brother Moses, Papa Binbin, wala pa po gyud may ka-practice. Okay, kuan lang ni kanang at least nakahalad mi sa atong buhing nga Dios. Ginabuhi ko, ihalad ko kanimo. Naganam na unta ako kahulo. Apan gisap na'y mo
Dalaygon ang Dios mga kaigsunan, bisan katong last nga lyrics murag nasaag mi ato, at least ang among kasing-kasing gihalad sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, dungog mga pagdaig alang lamang kaniya. So ato na gayong i-focus atong mga huna-huna o kasing-kasing aron sa pagpamati sa pulong sa Dios nga pagadadon sa iyang alagad nga si Pastor Gideon. Atong palakpakan ang buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. So dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga magpanalangin na usab sa ato nga panag-uban. Ako nagtuo nga ang Dios dunay panalangin nga giandam kanato. Ang imong tapad dunay panalangin nga giandam ang Dios kanimo. Kung ang Dios na imo panalangin mga kaigsunan, kung imong lantawon wa say tiktihik, kana bitang way pugong-pugong, nindot kay no. Dunay mga mensahe nga naghisgot nga God is provider. Muto ba ta niini? Jesus is our provider. Si Jesus mo'y ato ang magtatagbo sa atong kinabuhi. Apan kanus aba kini mahitabo nga tagbuon ta sa Dios. Aron ato ning masayran mga kaigsunan, atong basahon ang gisulat ni Apostol Pablo. Arita sa sulat ni Apostol Pablo sa Pilipos kapitulo 4. Sugod bersikulo 14 hangtod sa bersikulo 20. Apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan. Nasayod kaayo kamong mga taga Filipos nga sa pagbiya ko sa Macedonia, sa bag-o pang gisangyaw ang mayong balita, walay laing simbahan nga nakig-ambit kanako, pinaagi sa paghatag og sa pagdawat gawas kaninyo. Dili lang kay kausara ako ninyo padad-i og hinabang sa dihang nagkalisod-lisod ako dito sa Tesalonica. Dili kay gasa ang akong gipangita, kundili ang bunga nga makapabulahan kaninyo. Nadawat nako ang tanan og sobra pagani, sangkap na ako sa tanan kong gikinahanglan. Karon nga nadawat ko na pinaagi ni Epaprodito ang tanan ninyong mga gasa. Sama kini sa usa ka humot nga halad sinunog ngadto sa Dios. Usa ka halad nga makapahimuot kaniya. Og ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghiyapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Daygon ta ang atong Dios ug Amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, niya kami o Dios among giandam ang among kasing-kasing, ang among hunahuna, ang among igdulungog diha sa pagpaminaw kanimo. Pakigsultihi kami karon nga sa amo karon nga pagpaminaw do nami masabtan ug tabangi kami nga among ma-apply ug maikinabuhi ang imong pamaagi, kay ang imong pamaagi dili man gyud mapakyas. Modala ka namo sa kinabuhing walay katapusan ug modala namo sa dapit nga puno sa panalangin. Sama sa imong gipakita sa imong katawhan kaniadto nga nahiuna kanamo, padayon imong gipanalanginan tungod kay naminaw og nagkinabuhi man sila sa imong mga pulong. Tabangi usab kami sa pagsabot og pagkabot sa imong mga mensahe og tabangi ug ubani kami sa pag-apply niini. Among angkunon ang kadaugan nga magmalampuson gad kami sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. In Jesus name, amen. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, ang Dios ang atong magtatagbo. Ang bersikulo nga ato karong hisgutan mga kaigsuonan, kanang naa sa bersikulo 19, kung mahimo imo na siyang tutukan. Anha nato tutukan ang pulong sa Dios. Ato ni siyang kumayutang tutukan, dili dapat nato ibaliwala. Lahi man tong tutok mga kaigsuonan nga mura og natingala ba. Kabantay mo nga naipanahon nga nitutok ka pero ang imong una walas imong gitan-aw. Kanang tutok nga gisgutan kanang nakasintro ta. Seryoso ta nga may namalandong sa pulong diha sa bersikulo 19. Ang bersikulo 19 nag-ingon,
og ang akong Dios. Ato ning dunganan sa pagbasa kung mahimo sa bersikulo 19 kapitulo 4 sa Pilipos. Og ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan, sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo. Ang gisulatan ni ining maong mensahe, mga Kristohanon, nga walay pugong-pugong sa pagpadala sa mga gasa alang sa mga lakaw ni Apostol Pablo. Kung imuhang basahon bitaw, sumalas atong gibasa kaganina gikan sa 14. Lamang ato ning hatagan og pagtagad kining pulong magsangkap. Ang tanan mayong magsangkap. Nakasabot ba ta ning pulong magsangkap? Magsangkap. Ang pulong magsangkap, nagpakita na siya sa mga pulong or kahimtang nga naapatay kulang. Tama ba? Napatay kulang. Kay kung sangkap na ta, dili na ta may still pang sangkapan. Kay sangkap naman ta. Ang word sangkap, kana bitang kompleto na. Ang tanan mo yung kompleto na. Like sa ato agong hitsura, sangkap naman tag hitsura, kompleto naman tag hitsura. Lisod pod kaayo mga kaigsuonan nga sangkapan pataglain pang hitsura. Like sa atong hitsura, atong naong lain-lain man tuod tag kanang dagway kana bitang hitsura, pero sangkap na atong naong. Nanay baba, nanay ilong, nanay mata, naay dalonggan. Kay kung sangkapan pataglaing dalonggan, butangan pataglaing dalonggan, nirilain na ng tanahon. Unya, sangkapan pag yung taglaing ilong. Kung pinuton di rin, napay lang, di yun pwede, no? Lain yung kaayo ang tao kung sobra na. Ang tanan maingong, dapat insakto ragyod. Dinhi, gipakita sa Dios nga ang atong kinabuhi, doon na gikuwang. Amen ba? Nihinay man, murag sangkap na dagway. Doon na pa'y kuwang. Kasagaran mga kaigsunan sa atong kinabuhi, daghan kaing kuwang. Di mamalandong kuno ta, tagaan ko kamog higayon sa pagpanghuna-huna. Unsa may kuwang ninyo? Nga nakit-an sa Dios. Sa inyong pagpuyo, diya sa inyong pamilya. Diya sa inyong relasyon. Ingon nga magtiayon, ingon nga pamilya at ubangan sa Dios. Unsa may kulang? Siguro kung moingon mong pagkaon, kumpleto man. Tama ba? Matud pas uban, makita sa lawas. Ato pakpakan ng Dios mga kaigsunan. So about sa pagkaon mga kaigsunan, siguro sangkap na ta. Ikumpara sa panahon kaniadto. Kay sa una mga kaigsunan, speaking pagkaon, ang hisgutan na gani pagkaon. Na, isa may makakaon mga kaigsunan kung mangobra pa. Oh, sa unang panahon, mangalot pagkamunting kahoy, isa pag makapaniod to. Unya, maig na ay kalutunon. At may mangalot anang mga saag nga mga kamunting kahoy. Murag wala mo kasuhay pa ana. So kay sa atong panahon karon sangkap na ta. Magpili na ka. Humay o mais. Wow, nindota no. Sa una ang imong pilion. Mukaon ba kag di? Pagkaan lang dito. Kaon lang. Pagpili lang dito. Pag dungas lamisa way pagkaon. Moyong ka nga usay pilion. Pili agud kumukaon ba kag di? Sa pagkaon. Pagkaon. Karon magpili oy. Humay, mais. Mais, sumay. Umalato ka sumay, ari kas mais. Kunya pilion na itong pinaka timgas. Sa una way pili-pili oy. Di na gani galingon. Kay aron dugay mahurot. Kasuhay mo og lungag kanang pasi. Kami kasulay mig lungag. Kasulay mo no? Oh, kami kasulay mig lungag ug mai pasi. Wala na mo galinga para dugay mahurot. Para init-inito na higop ko sabaw dakop-dakopon tong pasi nga nang bukad. But ipasabot dapat nato masabtan nga sangkap na tas pagkaon. Sa pa may laing kanon nga ato ang gipangita. Wa naman. Usa magyud ay kulang. Sudan nga inig ka birnis magatang man kag freezer.
Kinsa man tong dagkog tuno bawa nagatang katang nag-freezer. Oh. Sa akong pagpamalandong mga kaigsunan, kabalo ba mo unsay kulang sa tao? Di manghuna mo kanang pamalandongi kuno unsay kulang gyud. Nganong ingon ang Dios mga kaigsunan, ingon si Apostol Pablo, that is a prayer, that is declaration. Pinagi siyang alagad nga si Apostol Pablo, og ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan. O sa man day inyong gikinahanglan, o sa man day atong gikinahanglan. Nga diha tanday kulang ba? Kabalo ba mo mga kaigsunan ang kulang? Kana rag yung inyong nahibaw-an, o bi mangutan. Mangutan ako sa inyong kulang. Kay kung ako'y pasultihon, samtang na malandong ko, mga kaigsunan, kasagaran sa kulang sa tao, kalipay. Kisa may mo uyon. Dapat magsinabdan na ita, uyon ba to? Uyon ba mo o dili? Uyon. Nga kasagaran ang kulang sa tao, kalipay. Nganong mo ingon ko nga, kasagaran ang kulang sa tao kalipay, kay gamay ra kaing lalis, mawagtang dayon ang kalipay. Lo, napabata diha. Kay kung na sobrang atong kalipay, kabalo ba mo sa sobrang kalipay, bisag unsa pa na nga lalis, di yun maapektuhan nga dunag yung kay kalipay. Nga naman daghan makang reserba nga kalipay. Hello? Wala na may nano. Oh. Gagmay ra kaayo nga misunderstanding, mawagtang dayon ang kalipay. Nakit-an sa Dios nga kulang ang tao og kalipay, unya maura bagyoy pinakagikinahanglan sa tao. Kabalo ba ta nga nganong gikinahanglan sa tao ang kalipay, nganong gikinahanglan nato nga naatay kalipay? Mao bitaw nang sa bersikulo 4, kapitulo 4 sa Pilipos, kung imong atrasan kanang maong kapitulo, ingon siya diha, pagkalipay kamo diha sa Ginoo. Unya iya pag yung giusban, pagkalipay kamo diha sa Ginoo. Kay kabalo mo mga kaigsunan, mao gyud ni atong tuuhan. Kapoy kaayo magpamuhat, kanang magkuri-kuri, kapoy kaayo magtrabaho kung dili ka malipayon. Hello? Sabuta. Klaro na to ni. Kung kita ba, wala gani tay kalipay, unsa may mahitabo? Kung wala tay kalipay, naagyo tay kaguol. Kung wa may kaguol, naagyo nay sapot, kasuko. Kung kasuko gani kaguol, unya panahon kang muluto, ang mahitabuan na wag yun ay lami. Hello. Ana. Ang utan mura na nagpasaw. Nagkinahanglan gyud tag kalipay, inagud ang imuhang tapad diha. Magkinahanglan gyud tag kalipay lab. Kanang nagtapad ra pong magtiayon. Sis, nagkinahanglan gyud tag kalipay sis. Brad, kinahanglan tag kalipay. Kay ngano man, bisan kamo mga kaigsuonan kung wagtangan bitaw og kalipay, tanan nga inyong buhaton mura mog tulala. Oh, yes, ingon Sister Lisa no. Atong imong igsuon nga naas Pamplona nag-message dito sa akong live. Shout out ko no ni Lisa Kalidgid. Oh, imo da igsuon nga naa sa Pamplona. Siaton, Santa Agida. Nagsunod sa atong programa. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo. Nga matud pa Sister Lisa nga tinuod gyud kapoy biya laay nya daghan kang bation. Oh, giganang ilihok. Nya daghang lilihukon mo samot pag yun kay wa kay kalipay pero naa kay kalipay amurag kanang lihukonon dali kay mahuman. Ato pakpakan ang Dios. Maunay nakit-an sa Dios nga sa kinabuhi nato kulang tag kalipay. Kabalo ba mo nga nung pinaka-importante sa kinabuhi sa tao ang kalipay? Kay munay vitamins. Kumbaga munay energy drinks. Di na ta magkinahanglan mo palit pag kubra. Kapoy na kayo ang uban mga kaigsuonan. Kabalo ba mo nga ang kubra grabe kay nag-epekto? Kamatay. Oh. Naman na nga ang kalipay mga kaigsuonan maunay vitamins or energy drinks.
Kabalo ba mo nganong muingon ko ana? Basaha ang panultihon 17:22. Basaha. Okay, naitig basa siguro para madali ta asa man tong usay microphone. Hala basaha. Panultihon 17:22. Nganong kinahanglan mga kaigsunan? Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas, inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Na? Dapat memorize nato na. Inanay Praise. ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Dili na giligita magkinahanglan pagbitamina. Kung moingon tang makaayo sa panglawas, lagsik kay tang maglihok-lihok, lagsik kay tang manglaba, lagsik kay tang manglimpyo, lagsik. Kung kana ba tang lagsik ta, dili murag kuli kay magbagulbol. Unya dili na mistil magsalig. Unya dili pod kasagaran mangumpara kay ang tao mga igsoon nga kapoy gani mo ana man nga ako ray sig limpyo, ako ray sig laba, ako ray sig iguna, ako ray sig luto, ako ray sig pangahoy. Kay gikapoy man. Di man kondisyon. Ang solusyon rag di ay magmalipayon. Ina imong tapad magmalipayon. Mao nay nakit-an sa Dios nga og matud pa ni Apostol Pablo, og ang Dios magsangkap kaninyo sa tanan nga inyong gikinahanglan. Usa sa atong gikinahanglan nga nakit-an ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Pilipos, kalipay. Mao bitaw nang sa Pilipos 4:4, iyang gidasig ang mga Kristohanon pagkalipay mo sa pagpangalagad sa Dios. Kabalo ba mo mga kaigsunan ang tao nga dili magbalipay sa pagpangalagad sa Ginoo? Na dugay kay na murag kapoy kay na mosimba. Unya kabalo ba ta mga kaigsunan ang tao nga dili magbalipayon sa pagpangalagad sa Ginoo? Murag naara sa stage ana nga makasimba maayo pero dili okay ra pod. Murag ana bitaw. Kabalo ba mo kung ang tao nga di kasimba layo kay sa panalangin sa Dios? Oh. Layo kayo sa panalangin sa Dios. Muna nga kinahanglan tang magmalipayon, magmalinaon mo ni usas mga nya okay. Kamo kun huna-huna unsa pagikulang? Kalinaw. No? Kay kung naatay kalinaw mga kaigsunan, wow. Nay kalipay, kalinaw, bisag unsa pa ng kaguliyang. Di ka mapiktuhan, malinawon man ka. Siguro naas usas inyong mga igsuon nga bisag yaw-yawan pa mo ingon ra nga, naunsa mo? Murang ana ra. Nagay mga igsuon ana siguro no? Nakoy nadunggan ba nga usa sa kaigsuon, ana unya kalmado kay siya. Giyabay-yabahan na sa iyang suon. Ikaw, kuan ka, professional yan. Kuan na ra. Naunsa mo naglibog ko ninyo. No? Malinawon makay siya. Malipayon. Ang problema, kung kitang Kristohanon, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kitang mga Kristohanon ba, unya, di pa kayo kaklarota sa istorya. Muyaw. Ang pataka na. Muna nga, importante ang kalipay kalina. Sunod ko noon sa may mga unsa pagigikinahanglan nga nakit-an sa Dios atong kinabuhi. Maniid ko no ta unsa may mga panginahanglan nun? Daghan kayong moingon nga, pastor, ang gikinahanglan, ako ang nakita gyud sa panginahanglan sa tao, pastor, kwarta. Mo bitaw nang kung naay mga benepisyo maglinya gyud dayon. Basic kay motor magbas-bas diha gay na may mga benepisyo niya og bigani mo tunga askang guulag ito nang naw. Kabantay mo? Wala man. Oh. Praise. Hey. Okay. Okay, murag okay ra. Okay ra. Sige. So, wala. Okay ra diha pa? Wala. Nawala? Sige. Nawala man eh. Hey. Wala diha makuan? Nisigar ang likod. Lantawa ko nogaw. Hey. Murag okay ra man dire?
Praise. Napaong na diha. Napaong. Hey. Apostol. Praise. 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 Sunog? Ang katong gitaon mo. Adili ang iyagyong kuan ba? Amplifier, sunog yun siya. Sige no, madunggan ako ninyo. Okay. So, palit lang tag amplifier bisag gamay. Kanang gamay ra ba niya naman tayo bapols. Nasunog. Kana gyung kuan tibuok, sunog gid siya. Karon lang kay na inipiti nya. Di naman siya muon. Sagdi lang. Murag ka naman po'y kulang. Siguro tag kulang, no? Pero madunggan ako ninyo diha sa gawas. Na kay naman tayo back up gamay. Sige ako ning iatubang. Ako ning pakusgan. Hey. Check, hey. Okay. Kamay lang. Kanang mga gikinahanglan ang gipakita ni Apostol Pablo ang makaprovide ana ang Dios ra. Balikon ako ha, ang bersikulo 19 ingon siya, og ang Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan. Yes, ang tao mga kaigsoon na ginahanglan sa kalipay. Nanginahanglan siya og kalinaw, nanginahanglan ta og panalangin. Financially nanginahanglan ta. Amen ba? Mao bitaw na mo trabaho ta. Mao bitaw na mga igsoon mo kugi ta. Kadiya sa tong pagtrabaho o pagkugi mga kaigsuonan ko si Dios. Makaani ta. Pero usa sa mga gikinahanglan natong tuktukan ang pagkinabuhi sa pamaagi sa Dios. So ato sa nang pisa-pisahon. Ang atong pangitaon unsay mga pamaagi sa Dios aron ta magmalipayon. Kay usas pinaka-importante kanang kalipay. Kay ngano man kondisyon kanunay atong lawas kung malipayon ta. Tama ba? Kisa may nakasuway og kaguol. Lisod pod kaayo nga maguol ka karon, guol pod ugma nya taga-adlaw na sige nilag kaguol. Ayaw gyud dili na tutugutan ha nga magsige tag kaguol. Kay ngano man ang giingon ra bas Biblia kung ang kaguol magpadayon, hinay-hinay nga kamatayon. Mamatay day nang imo, mahinay-hinay nga mamatay imong kadasig, mamatay ang imuhang paglaom, mamatay ang imuhang mga tinguha. Ang mahitabo ana mura na kagtulala. Unya sampiton ka murag di na kakadungog. Kay ngano man hinay-hinay nga mamatay. Kung magsigi kag kaguol ang tanan nga nanimo, pagsalig, pagkadasig, mao na nga na imong tapad di kumusugot nga maghari ang kaguol. Oy, di ta mo sugot oy. Di ta mo sugot nga ang kaguol may maghari nga naman. Giluwas na ta sa Dios. Amen. Giluwas na ta. Gitagbo na ang tanan, gibuhat na sa Dios ang tanan. Naay mga pamaagi mga kaigsonan aron magmalipayon ta. Unsa may makahatag natog kalipay? Unsa man gyud makahatag natog kalipay? Sumalas ato ang mga kanta kaganina. Kisa may nakahinomdom sa ato ang mga halad nga atong gikanta sa Dios. Di ba si Tian matod pa ang pag-ampo. Ngano man, diha sa pag-ampo mga kaigsunan, kung muduol ka sa Dios, ang mabati nimo ang presensya sa Dios. Hello. Amen. Nindot kayo ang nahibaw-an ni Tia Rita nga ang kalipay, ang pamaagi aron ta magmalipayon ang pag-ampo. Unya ang mga igsuon, kasagaran sa tao, lakan dayon ni Satanas aron di kaampo. Bisihon dayon, unya sa grabe nga kabisi, imbis ang tawod sa dili pa matulog makaampo, grabe man kabisi. Pertino man kapuya. Ang huna-huna, murag unlan na. Wa pagani makaabot ang ulo, wa pagani makaabot sa unlan. Hagok naman. Munandaghan kay mga tao nga kulang siya kalipay kay kulang ang iyang pagampo.
Inig dayong mata. Inigsiga na gani sa adlaw. Magkapakapaday no hagyod ka pa salamat. Wa gyud mo Lord, salamat sa imong proteksyon. Salamat sa imong pag-uban niya. Giyahi ko. Mao nang usa sa pamaagi ang pag-ampo. Atong pakpakan ng Dios mga kaigsonan. Unya nganong usa sa mga pamaagi aron naatay kalipay kay diha nato mabati ang presensya sa Dios. Amen. How about kung naatay mga dagkong problema, makaampo ba ta? Gamo, na may mga problema. Kabalo ba mo sa mga katawhan sa Dios kaniadto? Kung makasugat sila dako kay mga problema, kabalo ba mo sa ilang gipakita? Damor sila nga muduol sa Dios. Damor silang mudangop sila sa Dios. Kay damor gani nilang buhaton ang pagdangop, ang pagampo sa Dios. Damor silang tabangan sa Dios. Mana nga kung kita mga kaigsunan, nagtinguha ta nga maghari ang kalipay sa atong kinabuhi sa pagpangalagad sa Dios, wa tay laing unahon ang Dios. Amen. Maubitaw ng usa ka awit kaganina, sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Kana bitang maayo ang atong kasing-kasing nga naas kaguol, maayo ang atong kasing-kasing nga naas kasuko, mamaayo ang atong kasing-kasing mga kaigsunan. Kana bitang dili nimo masabtan nga pagbati. Hawason ka. Hello. Mao bitaw nang gidasig ta nga kung naay mga problema ampo. Naay panalangin, yes ampo kay usahay biya po ning mga panalangin makapalayo sa Dios. Amen ba? Like kada mga posisyon, makapalayo na sa Dios kung dili nato mabantayan. So importante gyud mga kaigsunan ang pag-ampo. Now asa man ta mag-ampo? Si David, tan-aw nato unsay iyang gibuhat sa dihang. Kay si David, hari siya nga gitabangan siya sa nagkalaing-laing mga nasod. Like sa nahitabo karon sa Israel ba? Kabalo ba mo ang nahitabo karon sa Israel? Sige rang gubat. Wala kayo ron gi-cover sa mga radio, pero kung imo lang taon sa social media, kanunay naggubat ang Israel. Kung moingon tang naggubat mga kaigsunan, wa na sila'y tarong tulog, wa na sila'y tarong pagkaon, wala na sila'y tarong tubig. Si David, nakasinati ni ana. Kay daghan kayo mga nasod ang ningkontra kang David, gilibutan sa siya mga kaaway. Tanawa ko ng iyahang kanabitaw ang iyahang mga pagsaysay sa iyang kahimtang kanang Salmo 23. Diha sa 5 gilibutan ako mga kaaway apan gidad-an mo akong pagkaon. Arita sa Salmo 27:4. Unsa may gibuhat ni David? Salmo 27:4. Adto kuno ta sa Salmo 27:4. Salmo 27:4. Si David mga kaigsunan kanang iyang gipakita nga maunay iyang buhaton sa diha nga naasay mga kabalaka, naasay mga kaguol, naasay kaluyahon. Unsay giingon diha sa 4? Usa lamang kabutang ang gipangayo ko sa Ginoo, nga makapuyo ako sa iyang balay sa tibuok kong kinabuhi. Aron pagsudong sa iyang kayo og sa pagpakisayod mahitungod sa iyang kabuton, sulod diha sa iyang templo. Wow, mo na nga kitang mga tao, kitang mga Kristohanon, muadto gyud tag balay alampuanan. Muadto gyud tag templo kay diha sa balay alampuanan sa templo madunggan nato ang pulong sa Dios ug mabati pa nato ang presensya sa Dios. Kinsa may nakasinati sa presensya sa Dios kaganina? Kung nag-awit ra gyud ta mga kaigsunan nga seryoso sa atong buhi nga Dios, hinumdumi mas seryoso ang Dios. Pero kung nag-awit ta mga kaigsunan, mo nay giingong present, physically present but mentally absent, sa presensya mo may kalinaw ako. Unya, ang imunahuna, naguna-una ka, katong gisingkahan ka, sa presensya mo may kalipay ako. Unya, katong gitawag ni mo, unya, wag yun ka tinggi. Sa presensya mo, malain ka, oy. Di
ka malipayon. Pero kumukanta ta, muhatag nato atong nauna, Lord, sa pagkamaayo ni mo Dios sa imong presensya. Wow, marilis ka. Muna ang giingon ang Biblia, mga kaigsunan, ihatag ang imong hunahuna sa Dios. Ihatag ang imong kasing-kasing. Muna giingon ni Jesus nga, higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing. Higugma ang Dios sa tibok nimong hunahuna. Kay kung naay mga problema, mga kaigsunan ko sa Ginoo, magmalipayon bisan sa mga problema. Ato pakpakan ang Dios, mga kaigsunan. No? Ato pakpakan ang Dios. So, muna si David, mga kaigsunan, nindot kay ang gipakita ni David. Muna ato ang tinguhaon, muna atong panglimbasugan. Usa lamang kabutang, wa nay lain. Amen. Wa nay lain. Ingon sa usa na lang kabutang ang gipangayo nako sa Ginoo. Nga iya kong papuy-on sa iyang templo. Kay gusto ni David nga masinatian niya kanunay ang presensya sa Dios. Kay kung masinatian nato ang presensya sa Dios, mga kaigsunan, kanunay tang malipayon. Tanawa ko no ang sulat ni David, dugang mga sulat ni David diha sa Salmo 16:11. Unsay giingon diha? Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag ka na kog tumang kalipay. Imagine ha, tumang ba ng kalipay? Kamo kuno'y basa. Palihog kuno, basa kuno. 16. Tapos, ang imong presensya naghatag ka na kog tumang kalipay. Kasabot ba taon sa nang pulong tumang kalipay? Kanang wa nagyoy makakumpara nga kalipay. Tuman gyud nga kalipay. Maunay nabati ni David sa diha nga mabati niya ang presensya sa Dios. Pero mao lagi na. Kabalo ba ta, mga kaigsoon, ng bisag inani niya. Lantaw sa mo na kog kadyot, kadali lang. Mangusog man ko rigwali, bisag unsaon akong pangugat, pero kung dili nato mahatag atong igdulungog, di gyapon nato mabati ang presensya sa Dios. Pero bisag hunghungan lang ta mo, pero kung seryoso ta nga mudangop sa Dios, mabati nato siya. Munang naa nato ang atong kasing-kasing, atong nauna, naaragyo nato ang pagdala. Yeah. Timan-an na to ang mga bersikulo, inyo nang memorization, inyo nang dadon. Unya usay mo ana ta siguro sa atong kinabuhi, like sa unang panahon, wali ang mga pastor, bata pa ko, wali ang among pastor, ngugat yung maya, nama sila stage. Unya may karon nga naay may mic. Sa una walay mic. Nya diha sa stage, mga kaigsunan, layo pag yun ang mga tao, unya mangugat taon ng pastor, mga igsoon. Ya, layo kaya. Ya, walay mic. Mga igsoon, mangugat yun ang pastor kay nagtinguha yun na makasabot ang mga tao. Parte yung singgit yun ang pastor. O saan magpapagkasabot sa mga tao? Nga relax makaya ang mga tao. Nagpiyong-piyong. Ya, kabalo ba mo nung piyong-piyong? Akong mama, nabantay na ako kay kusog kayo mula taog pasaw. Ni kasabado, kusog kayo mula taog pasaw akong mama. Nya ini kadomingo iya pang paluapan og pasaw kay nami 7 ka bukbaboy. Kay ang mo ang ipakaon sa una di man page, linat-an man nga bisol, linat-an nga gabi, linat-an nga kanosa na diri? Bisol man gyapon na diri. Linat-an, linataay gyud ini ka Sabados gabi inig kadlawon sa Domingo linat-anay para inig ka uli nanay mapasaw. Karon kay alkansi man si mama. Kay inig adto na simbahan mulakaw pamigos ka oras. Inig-abot na sa simbahan kay inig-relax sa ato ang lawas. Perti man nando ka Nya, gikan pang kasayaw-sayaw kay daigod. Mga sundalo kami ni Kristo. Mao man ay mga awit sa una. Malipayon ng Kristohanon. Sayaw gyud, mama kusog kay mo sayaw. Humag sayaw kana man ay halad awit, reading, scripture reading, relax na kayo. Unya dugay relax ana. Kanang bati magtulog. Nya kami gyud saksi, mga kaigsuonan, ako mama ha. Bata pa ko hangtod nga nagdako ko. Si mama mao ginay ang style mo, ana-anas mama. Ana-ana gyud na si mama. Tinuod gyud na mga igsoon, matod pa ni Pastor Ken, tinuod gyud na. Iya yung kawitan. Now ano man? Kay duka lagi.
Muna magugat ang pastor, magugat yun. Ya, pasalamat ganita kay nataray microphone. Bay mangutan ko. Asa ganito mabasa nga si David maingon, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kana kog tumang kalipay ug katagbawan hangtod sa kahangturan. Asa gid mo mabasa? Salmo 16. Dapat ang mga bersikulo nga inyong nabasa nindot kayron ang Biblia kina sa cellphone, patudlo mo screenshot. Inigbasa ninyo sa Biblia, screenshot na yon. Unya yun nang reviewon inig uli. Hello. Sultihan ta mo, may naanay yun yung realidad. Unsa nang realidad? Kanang tinuod ba nga kahimtang sa tao? Kung dili gyud ta maning kamot, di gyud ta motubo. Maning kamot gyud ta. Unsa mga pamaagi nga magpakita nga naning kamot ta? Inani ni siya kung makadungog og mga wali, mga bersikulo nga nas Biblia, screenshot dayon. Kay sultihan ta mo sa tinuod nga kahimtang sa tao. Kung ang inyong pagpaminaw karon inig uli mga kaigsuonan, sugaton dahil mong mga pagsulay, ang mga wali nga inyong nadunggan mawagtang dayon. Review ha. Mawagtang dayon. Labi na sugat mo mga pagsulay nga mo resultag kaguol. Hello, naabay pagsulay nga mo resultag kalipay. Namati kag kaguol ana. Muna nga reviewon dayon, please. Review ha dayon ang pulong sa Dios, review ha. Kay maunay gikinahanglan nga nakita sa Dios kalipay, dayong kalinaw o niya panalapi. Hello. Tinuod na. Pero sultihan kamo mga kaigsuonan, bisag sao na tugugi kung wala panalangin ni useless ang tanan. Basaha, Panultihon Kapitulo 10, 22. Basa. Bisan pag si Dainien, gikan siyang pagmata, hangtod mo salob ang adlaw, maninda siyang ice kindi. Unsa pa yung maninda? Hot cake. Kung di yun na panalanginan, di gyapon na magsilbi. Pero gamay rang pa tinda-tinda ni Dainien, unya panalanginan na sa Dios. Praise. Wow, unsay giingon diha? Press. Unsay giingon sa Panultihon 10:22? Makadato ang mga panalangin sa Ginoo. Dili makalabaw niini ang bunga og sa kakugi. Screenshot tayo na. Screenshot tayo na. Ha? Unsay giingon? Makadato ang panalangin sa Dios. Amen. Dili makalabaw ang kakugi. Sulay ra guna ninyo. Paningkamuti ang pagsunod o pagtuman, pagsubay sa pamaagi sa Dios. Ikumparar ang imong kinabuhi after 10 years. Ikumparar ang imong kinabuhi sa mga taong way panahon sa Dios. Di ba mo ingon kung dunay dako kay kalahian? Hello. Tinuod na oy. Tinuod yun na. Bisan sa imong mga anak, tanawa kung kinsay naninuod sa pagpangalagad. Ug tanawa ang imong mga anak, katong mga anak nga wala maninuod sa pagpangalagad, di ba? Inig kadagko nila, inig minyo na nila. Makit-an nimo nga dunag yoy kalahian ang ilang kahimtang. Lahi kayo ang pagpuyo sa taong walay Dios. Kay sa tao nga magpuyo nga dunay Dios. Layo kay nagdiferensya. Motuo mo? Ako motuo ko. Kay maunay gisultis Biblia. Makadato ang panalangin sa Dios. Dili makalabaw ang kakugi. Amen? Dili makalabaw ang bunga sa kakugi. Munang ang uban matingala siguro kung ikaw padatuon na sa Ginoo, matingala, sige ram nagpungko na sila. Di ba no? Sige ram ko nagpungko. May taging nun nga. Sige, ikaw pungko dire, ako diha. Di pa panalanginan Japon ko. Ngano man, kay naamang ko'y Ginoo. Amen? Ito pakpakan ng Diyos. No? Ito pakpakan ng Diyos. Kaya gideklara na screenshot na ninyo? Ha? Patudloon niya. So, sa man tong mga bersikulo nga atong nakatunan. Nana? Nanay Panultihon, 17:22. Salmo 16:11. Salmo 27:4. 23:4 to. Dayong last, Panultihon
Kapitulo 10, 22. Screenshot ninyo. Nya reviewhan na. Reviewhan na inig uli. Kabalo ba mo? Ingon si Jesus. Mahanaw man ang langit ug kaaning yuta. Pero hinumdumi ang pulong magpabilin. Buti pasabot, walay pulong nga dili matuman. Bisan pa ang kudlit kanang tuldok nga nas balang kasulatan mahitabo. Walay gisulat diha sa Biblia nga dili mahitabo. Ang usa ka butang nga gusto sa Ginoo nga atong masabtan, ikinabuhi ang pulong sa Dios. So, kinsa man ang panalanginan sa Dios? Sumalas akong gibasa kaganina. Last nga bersikulo kisay panalanginan sa Dios, 128:1. 128. Bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo og nagkinabuhi sumala sa iyang kaubuton. Ang atong paningkamutan, tahod ra gyud ta sa Dios. Ing naimong tapad, tahod sa Dios. Tahura ang Dios. Onya, pag kinabuhi uyon sa kaubuton sa Dios, unsay gingon? Makakaon kamo sa inyong mga hinaguan, magmalipayon ug magmauswagon kamo ato pagpakan ang Dios. Tahod gyud ta sa Dios. Mo nang sugod karon mga kaigsunan akong pagdasig mo ni. Paningkamuti sa imong kinabuhi ang pagtahod sa Dios. Ang pagkinabuhi yun sa kabuton sa Dios. Muingon kong panalanginan gyud kas Ginoo. Kay kinsa man gud kong makigsulti ninyo sa una mga kaigsunan. Nah, wa gyud koy bersikulo bisag usa. Pertig yung lisura. Sige kog paboy diha sa syudad. Sig ang nya si murag igsuon ni Russell nagkiabot pa mi dito kay ang iyahang amo ang ilahang amo padiray utlanan, ako na pong amo. Nya maglimpyo sila atong dagko kay mga iro. Limpyo nya may gagmay tae nga dagko kay tae ng dagko iro. Limpyo sila, limpyo. Ako pod kay nagbuhi man pud akong amog dako kay iro. Gadahom ang mga tao nga bagal lang ako ang gibilubit-bit. Say bagal nga tayo. Sige kog limpyo. Pero kabalo mo unsa? Ang solusyon katong nagsige kog simba sa Dios sa First Assemblies of God diha sa kuan kanang Old Bridge Mactan na ay Assemblies of God diha. Baikon ra nako na nya moagi pagug kog giso, moagi pa ko og antipulo, moagi pa kog subang dako, moagi pa kog panagdait, isa pa ko moabot og antipulo, baikon ra nako na magbayik ko mga kaigsuonan kay musimba ko sa Dios. Damor nako nang gibuhat mga kaigsuonan ang pagsimba nako sa Dios. Kabalo mo unsa? Daghang pabor nga gihatag sa Ginoo. Kabalo mo unsa? Gikaluy-an ko sa Dios ang gigamit akong amo. Giingnan ko sa akong amo John pa-eskwelahon tay kag high school hangtod sa college. Wow. Amen. Amen. Munang nakaka-eskwela ko. Kay maglisod man gani kog palit og sinina ang pagpa-eskwela na kaha sa akong kaugalingon. Pero nakit-an ko sa Dios nga gitahod nako siya og nagkinabuhi ko sa kabubuton sa Dios kay nakasabot ko sa pamaagis Ginoo. Daghang kayong offer. Gipa-eskwela ko. Na-eskwela ko sa Abiliana diha ko ni graduate section 1. Kay matud pas mga maestra bright kuno ko kayo. Section 1 ko. Mura kong klas sa eskwelahan na pinalangga kay ko maestra. Unya pagka-college na ko, way gasto ako mga ginikanan kay nag-working ko sa Negros Oriental State University. Unya nakahatag pa kong kwarta sa akong papa. Kay nga naman, pabor sa Dios kung maninuod ka nga mutahod niya. Oh. Di ko kaasawa ni Russell kung wa ko panalangin sa Ginoo. Kaya nga naman, ang tao nga makasawa og buotang asawa gipanalanginan sa Ginoo. Amen oy. Amen. Maupad nga makapangmanam og buotan oy. Amen. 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 Ang uban mo ra magwa ganay. Tinuod biya na. Kana bitong makapangasawa, makapamanay, panalaginan na sa Dios. Oy, ina imong tapat gipanalaginan kas Ginoo. Ang imuhang bana panalangin na, ang imong asawa panalangin na. Oh. Panalangin na.
Nya, gi-screenshot na ninyo. Salmo 128:1 hangtod sa 2. Unsay gingon, makakaon mo sa inyong hinaguan. Daghan kay mga tao nga grabing hago mga kaigsuonan. Naagi usa ka istorya nga gikan sa pagsilang sa adlaw hangtod sa pagsalop sa adlaw perting pinarbaho unya perting daghan na siyang alkansiya. Minilyo na iyang alkansiya kuan magani na. Sanang Jessica Soho. Grabe yun yung paningkamot ya. Grabe yun yung paningkamot. Paningkamot yun niya na paningkamot. Milyon ang iyang kita. Wa ka kanang takulaho lang ba? Saan nang takulaho na istorya ka na bang wala kay baw natigok ra pagkaugma. Wa gyud taon siya kagasto bisan sa pisos na lang niyang paningkamot. Pero kanang gipanalanginan sa Dios, unsay gingon? Makakaon mo sa inyong hinaguan. Unya, magmauswagon mo. Kisay gustong magmauswagon? Screenshot ragon ng pamaagi sa Ginoo. Ang modangop sa Dios, ang musalig sa Dios sa gingon, palihog basa kay mangundang na ta. Sa gingon diha. Ang modangop, unsa gin ito? Bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo og nagkinabuhi sa iyang kaubuton, makakaon kamo sa iyang inyong hinaguan, magmalipayon og magmauswagon kamo. Ito pagpakan ng Dios mga kaigsuonan. Muna ingon si Paul, og ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan. Ang atong gikinahanglan kalipay, kalinaw, ug unsa may mga financial nga atong gikinahanglan. Usa ka butang nga angay natong tipigan, magtahod sa Dios. Magkinabuhi uyon sa kaubuton sa Ginoo. Usa sa pagtahod nato sa Ginoo kini magsimba ta. Munang dili nato undangon ang pagsimba, ina imong tapad simba gyapon ta. Anya mas nindot ingna imong tapad hunghong isad manalata sunod Domingo. Ingna oy. Oh, panala. Sa. Ato pakpakan ng Ginoo, nagkadala na ko ng stiarita. Ato pakpakan pag-ayo ang Ginoo, no? Salamat sa Dios. Manindog ta atong pasalamatan ng Dios sa iyang pamaagi, mga pulog mga mensahe nga ihang gihatag kanato. Ato ibaya ato mga kamot. Amahan namong a Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo. Amo kang gipasalamatan, amo kang gipasidunggan tungod kay imong gipaabot kanamo ang mga pamaagi ug wala nimo ihikaw ang imong mga mensahe tungod kay duna kay mga plano sa among kinabuhi nga kami imong panalanginan, imong pauswagon, imong patubuon, palambuon sa among kinabuhi sa kalibutan aron kami mahimong panalangin o makatabang sa uban. I-bless Ginoo ang ako mga kaigsuonan, ang mga kalalakinan, ang kababayan-an ug ang mga kabatan-onan, mga kabataan nga ni karon. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Pahibalo. Panglingkod sa ata makadiyot mga igsoon ko sa Ginoo niya. Maura sa gihapon ang murag wala na dyan practice ang kuan kay si Langlang mo ari raman siya mo practice kay duty man siya may na lang duty man siya kamanang ay manang mili niya mo ari ra na si Yancy og si kanang Ayla nya kang Cindy kay unsa to iya gitara para gitara ila ha Winse nya kuan ang atong panimbahon maura gihapon alas 10 sa matag Domingo nya kanang ang sunod nga mo muhalad awit kay Candelario family unya ang mo testimony ako nya ang mo okay na ka presider ang more preside kay si Inday Eden niya ako niya tagang closing prayer Pastor Gid. So manindog ta unya atong dadon sa mga pag-ampo ang ato ang kuan kanang sounds kay napidok man unya akong gi-off dahil gi-on wa naman mo siga kuan gyud siya kanang na kuan gyud na siya kanang I think nasunog siya kay di naman siya musiga. So atong dados mga pagampo nga kanang maayo o niya ma-repair siya ba? O madala ra repair. Atong ibaya ato mga kamot,
Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa kadaog kalampusan ug panalangin nga imong gihatag kanamo nga mao ang imong mga mensahe. Nga dinhi nga naghatag kanamo og paglaom, magpagtuo ug kasiguruhan nga kami magmauguswagon ug makabaton sa panalangin gikan kanimo. Panalangini o Dios ang among mga kaigsuonan nga nagmatuto ug nagdumala sa ilang mga kabataan, nga ang ilang mga kabataan padayon nimo o Dios nga giyahan og panalanginan. Bless Ginoo ang matag usa nga niya karon og ang simana nga imong gidugang sa mong kinabuhi, among angkonon ang imong langitong proteksyon og ang langitnong panalangin gikan kanimo. I-bless Ginoo matag usa among isalig itugyan diha kanimo bisan pa ang ako mga kaigsuonan nga naa karon sa ilahang dapit, nagkalain-laing mga lugar o nasod nga nakig-uban sa among paghala diha kanimo. Akong gideklarar ang imong pagpanalangin kanila in Jesus name, in Jesus name. Pinasahing pabor Ginoo nga ilang mabatunan gikan kanimo, ila binagyod sa pagtahod, sa pagdangop ug pagsalig ug pagkinabuhi sa imong kabuton, mo iyawi sa panalangin nga among gikinahanglan. I declare blessing amahan sa among pagpuyo nining naong sa kalibutan, nining adlaw ug sa uban pang mga adlaw nining tibok simana nga imong gidugang kanamo. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios amahan, sa paghigiusa sa balang espiritu gikan karon, ikaw ang Dios maga-provide, magatagbo sa matag usa. Maghari ka kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Mayong udto ang Dios magpanalangin. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Salamat sa Ginoo day. God bless. Go. Salamat sa Ginoo. God bless. Ang Dios paday nag-uban ka natong tanan. Paday na siyang nagtudlog nagiya. I declare blessing sa matagusa. Ding kalipay o kalinaw mo'y maghari sa Pinoy anan ug sa matagusa nato kakinabuhi. Walay lain gyud nga atong gikinahanglan ang kalipay ug ang presensya sa atong buhi nga Dios. Usa ka bahin ra gyud nga ato ang tipigan, mao ang pagtahod ug ang pagkinabuhi sa kabuton sa Dios. Kini inyong son Pastor Gideon Maingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. And og maayong udto. Happy Sunday. Blessed Sunday. God bless.